Tulo ka sibilyan ang samdan lakip ang usa ka 3 anyos nga batang babayi atol sa pagpamusil ug pagbusikad sa usa ka eksplosibo nga gilabay sa pipila ka balay sa Shariff Aguak, Maguindanao del Sur. Ani ang report. Papa, ukay. Dako video, dako mambit. Gipabuto sa mga personahe sa Explosive Ordnance Disposal Team sa PNP ang napalgan nga usa ka 40mm nga high explosive projectile alang matud pa sa kaluwasan sa mga residente sa usa ka blasting place sa Barangay Mother Poblacion, Shariff Aguak, Maguindanao del Sur adlawng Domingo. Sumala sa kapulisan, ang maong eksplosibo gilabay matud pa sa mga sospek sa atop sa pipila ka balay sa mong lugar pasado alas 11 Sabado sa gabi. Hinuon wala kini nakabuto. Apan una ni ini, doon na matud pa'y mga insidente sa pagpanglabay ug eksplosibo ug pagpamusil sa lugar. Oyong, Hinungdan nga tulo ka babay ang samdan, lakip na ang usa ka 3 anyos nga batang babayi gumikan sa mga sharp nail sa mga eksplosibo. Gilayon kining gitagad aron mapatambalan. Ginasuta pa sa kapulisan kung kinsa ang nagpaluyo ni ini, lakip na ang motibo sa insidente. Ngayon po, patuloy pa po yung inaalam ng ating kapulisan kung sino po ang may gawa nito at kung sino po ang purpose nito at bakit nila ito ginawa dito sa nasabing lugar. Giawag sab sa PNP ang mga residente nga mamahimong kalmado sa sitwasyon. Sa ating pong mga kababayan dito sa bayan ng Shariff Aguak, manatili po tayo mahinahon. Nakakasa po kayo ng inyong kapulisan. Katuwang po yung ating Armed Forces of the Philippines. Nagtutulong para ma-resolve yung pangyayari na ito. Kinasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha og pahayag ang mga biktima. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.